So mo din akong customer day nga ako ang giriban day after 2 months. Kay lagi ang ubang mga viewers nako is nangita sila sa after 3 days nga pagkariban daw kuno nako. So mo din ni iyang result day no day sa after 2 months na akong agiriban ang iyang buhok. Mao nang dili ta mo lang alangon sa result sa ako ang pagtrabaho no please lang. Ug kaning adlaw day nihangyo ko sa iya day nga ako ang bidyuhan iyang buhok kay lagi daghang kay nangutana sa kuha. Ug nindot pa jud ako no kumo trabaho pag abot na sa riban ba. Ay sus day mosalig lang mo sa kuha day alang muglaw may charot. So mo na din ang buhok sa akong customer din no after 3 months so nindot gyapon iyang buhok. Actually day mag 3 months na karon hinapos. O kani sa mga panahon na day iso pa siya kaliguan ni kay gahapon pa do siya naligo pero nindot gyapon kay iyang buhok kay lagi shiny gyapon. O pag-abot kay nako sa ilaha day no is iyaha na ganing gipugngan ang iyang buhok. Mo na kung makita ninyo yung tumoy day no medyo ning wave jud siya. Pero pag maligo na siya day no is mobalik ra jud na siya kabagsak ang iyang buhok. So mo ni ang result day sa akong giriban day. Actually day mag 3 months na ni siya karong hinapusa. Mo na day di ta mo alang-alangon day no day mo nang dili lang 3 days ang akong ihatag sa inyo nga result day kung dili 3 months ba please lang. Ug mo ra day to no by mo oy.